Maayong gabi sa tanan namin sa Coastal Road. Hi, Chef! Salamat sa kuan, dinner. Wala pa yung kuan. Namro taliksik. Ni Chef Kai. Busog kay mi. Diri mi nag kuan. Nangaon mi sa gawas tapos na birthday. Wala taliksik siya. Wala lang, imut isa oh. Hi, mayang gabi. Gapo kayo ang kuan, oh. Gapo kayo ang Coastal Road. Gapo, karon po ko nakakuan, oh. Hi, Stephanie Lorraine. Hi, happy. Hi, thank you. Wala may nag-inom karon sa akong birthday, gabi ira. Hi, Christine. Mayang gabi, thank you. Honey, you deserve all the love in the world. W. Hi, Miss Tiffany. Amy, thank you. Hi, Gislu. Mayong gabi. Shout out yan. Mayong gabi diha kay Jet. Irebre ko nila. Nalay ko ng Just. And then, ang anime sa Coastal Road. Dagkay, busog man kayo may ka ginawa. Ay ta, makatawa dyan ko sa inyong duha ni Mikyat ay. Hi, Iko. Tani. Yo, kayo labot si Mikyat ay na unsay mong porma sa video. Pag siya ba grabe kay arte kayo sa video. Hi Kate, hi Hazel from Atibong ko mag-inom mi sa imong birthday. Ha? From Atibong ko nag-inom mi sa imong birthday. Ay. Sana just look ako na birthday wag ko nag-inom. Taliksik siya. Sana tayo nagsusyo ka ng kuan sa ano. Sige muli namin. Happy birthday, Tata Daima. Thank you, May. Buyutan. Patay, bago pa ko naulian. Ana. Kasi naman ko. Ang imong duganday. Pa-fiesta din ha sa Prudential sa Turil. Pa-fiesta diha. Ha? Ako mapapista? So, kapitan? O, kan na. Gapo na ko kanina. Asa na part sa Coastal sa Times ni? Oo. Diri na may kutob kay nakapark mi lang sa kailan dito. Happy birthday. Hi, Mary Jane. Salamat kayo, Justin. Hi. Hi, Mary Chirio. Slow connection. Slow connection ta diri ah. Ra. Sa'yo ko. Loda, hi Jessie Bell. Happy birthday. Oh, first time na ako nawa nag-inom sa birthday. Muna ang goal. Ang Pasko. Adara. Yes, uy. Kailangan blooming kay gilibre ako. Gilibre ko nila chef. Chef Nel. Nami sa Singapore. Mutabok pa yami. Hapit sa ulas. Unsa may nasa ulas dere ka kung hapiton. Kwarta madam. Ay divine. Kwarta madam adom. Hapit big ulas. So patabok na mi. Patawok. Madam na ay tuba di sa Daliao. Shout out. Love you te. Hi Mian. Hi. Nami sa Coastal. Ya pa uli na pud mi kay wala na ang kuan ulan. Kaya ito ay birthday man good. Lawa pa sa kinan. Shot, walay shot. Coke lang. For the diabetic. Kauban ako sila. Sila nagbibi sa kuha kagabi at karon. Fresh kay Katia. Quick, ipakawin kita ta. Nangatumi sa kuan sa tawagan na oy. Nangatumi sa Chinese garper. Chinese restaurant sa Acacia. Lamig ka mga food, pero nilikin ako bet kaya syempre durante bet tagtilaok. Happy birthday Fiona. Hi, manifest si makuyab na siyan. Kani ka ang gusto mag-print sa Kwarta lang sa ako isa ko na uyab. Referee lang kadiha ba? Hoy, dili na sila mag-uyab. Referee daw ko ninyo. Ha? Referee daw ko ninyo. Referee daw ko ninyo. Nina-practice diri ah. Iya bag taler. Hoy, kabalo ka.
Happy sila. Na yung mga Mama Mary. Kalaniya daw, kalaniya. Ha? Langiya. Langiya. Thank you you, madam, and sir, for making happy. Thank you. Always, kung kailangan dyan na mo mapahappy tao, nakakagayan iyaan. Kagayan ba daw ko, chef? Ha? Sabro ko sa Cagayan. Naka sa Singapore. Singapore ko. Daga Pilipino diri ah. Mga OFW. OFW me. Dam, laag diri sa baray. Shata, birthday. Pareha sila ako ang anak, madam. I-convert na nato ang inom sa cash, ma'am. 09? 09. Asa mga mag-drop ko diri Gcash. Hala, si Ana. Hi, Sheppy. Ana. Si Ana. Ay, si Kurong, Annalyn. Katong na foreigner ba? Ha? Katong na foreigner, nakaduha na. Hatag. Nagano na siya foreigner day. Hatag ko pero na dira. Kaga na nag-foreigner. Ay, Ma'am Ana. Si Unsa Annalyn. na? Annalyn, unsa man? Sure replacing. Pakata po na kay... Kuha kayo ko. Ano tagapin no? Ang coffee. Ay, ba daw ko? Ang coffee break. Coffee or coffee? Madam, sundoon ta ka. Asan ako sundoon? Pangitaan mi. Kiss ko lalat. Gusto niyo mo mabaan ko, no? Sige. Kiss, asan na? Happy birthday. Dimple, aga ko, thank you. Wash out from Denisa Coastal. Wash out Denisa Coastal. Ay, shout out ko Coastal. Napukod diri ah. Coastal Singapore, makatama kag iro day. Iro? Unahan. Wala pa rin. Gcash te. Ha? Unsa ba? Mag-send ko? Mag-send ko number? I-post na yung Gcash din ha. Tanaw na to kung nabay mo hatag diri abe. Pinaka na po, tagaan o kuan. Tagaan o percentage. Tistingan, ha? Mga ano po ta? Darapin. Tanaw na to kung kisay mo hatag. Lagi hatag niya sa kulo. Bulot sa. Hermosa kayo yaan. Dagag hermosa dam. Happy birthday anak sa Debil. Anak sa Debil, I love you. Hey Mike Brian, kinampiangan ko ng isa ka bukto ni na. Apil sayo na mo iyaan. Uy. Nari ko sing likod ay. Wa mo nang uhit. Shout out from Tabilaran, Bohol. Mayong gabi sa inyo tanan. Hello, Bol. Wala mi nag-inom karon. Wala mi nag-inom. Never na sa vocabulary. PM ko, madam, pero ugma pa maabot. Wala sa ko inom ron, ma'am. Uso na ako magbagko sa kadali, masiga karon lang. Pakita ko sa kagalingon ba na kanang isog ko na di ko mo inom. Tanaw na to, kinsay mo kuan. Kaya imo rong number 10, sige daw be. Wala mo pa. Agoy. Apple Morse, hi. Happy birthday. Thank you, madam. Sila ang nag-release ako, Lagan niyaan, oh. Dili, oy, bago namin ni hapon. Yan, ang pasubagtas mo din sa kustal. Dadri kay Kamrag. Mutoy, gusto ng pukuda. Shout out from Dubai. Hi. Hello, Dubai. Hello, Dubai. Shout out. Nami kayo mukha gulay ay. Nya bulad, nya kanon, mais. Shout out from Davao Oriental. Madam, asa naman na yun na. Ibuta ko number nila. Wapa mo lagi, be. Ate ko, di kay New Iyaan. Ha? New Iyaan Gar. Iyaan? Masa? Happy birthday, Iyaan. Hi, Elvie. Thank you so much. Nasi chef niya.
Si Drake Jam. Hi, Sheffy. Kasi man si Drake Jam. Kaila. Drake Jam? Drake Jam. Happy birthday yan. More blessing on tama. Makatilaw na kaglamion. Ani. Pepper Dement is watching. Asay mong ambay nga isi-ising. Si-ising nangita to kwarta. Nato siya gig sa amot asa to dapit. Oh, nagyaya siya. Ugma tong Gcash na madama pambilited. Kailan ka, chef? Wala. Okay lang eh. Isa ni. Search na ko siya. Okay lang. Happy birthday yan! Acid Girl! Shout out! Ikaw eh, Acid Girl. Pwede rin ha? Shout out ko, madam, ni Jersey Boris na gwapo kaayo. 40 ang edad, so 40 ang Gcash. Ay, isagad na yung 50, dam. Isagad na lang. Ayun na, ibutal dam. Ay, batal-batal, dam. Pangit kaya daw ato sa Gcash, dam. Gamay na rin madawat, kinapay cash out. Kung ko ba, ko yung 20. Pila na lang. Sa bata. Ako pa ang nano. Ano nag-comment ka? Comment siya. Comment ang imong gwapa nga friend. Ang Gwapa imong na. kimis na friend. Imong astronaut na friend. Ang ato ang dagan siya gikuan siya kinabuhi. Inana po to takoy. Iyaan bugat ambra. Hi. O asa man ito nang hatag? Oo, nanang kwan. Nana ako ang kwan. Ako ang numero. Nakapin. Pa-birthday, piso-piso lang. Yes po. Yes po, ako apod na. Piso per shout out. Pagkaon sa Lokfo. Ano say Lokfo? Kato, Lokfo Restaurant. Ah! Ito may gikan. Si Madam Kay, magujatan na. Dilo civil shawan. Ha? Civil shawan. Dito may gikan. Grabe. Si waiter na dito. Siguro, di ka ginawa sa kabusog. Ganyan kasi lagi serve. Oh. Thank you na Lokfo Restaurant. Lokfo Restaurant. Thank you, kaayo. Wala min yung gi-charge kadagan. Wala. Uy! Uy! Thank you. Ako to dalon tong platito dito kay Bet na ako. Ano Sa lang. kutsinta ni mga... Sa kutsinta na murag cake. Thank you. Happy birthday, Ian. Enjoy your day. Pa-shoutout Butuan City. Hi kay mahal ko main Franco. Tatadaim shoutout ba iligan. Di ko nimo magikas. Okay, di ka mo shoutout. O sige, shout out na. Irag, shoutout ka madama. I-check ang Gcash mo ta ha. Slow connection man ta. Saan man eh. Single dad ka. Mao ba? Dad ba daw ka? Asa naman ka dyan, Mar? Ano pataka naman ka? Happy birthday yan kay Nancy Sinayon Ragol. Hi. Inday tata, happy birthday. Maghinaot ko nga magtagpo na nimo imuhang 4M. Matandang mayaman, madaling mona. Kung ako siguro pud na ka ng 4M, no? Mangita po gwapa, oy. Nabatan on, dili pa siya, amot di, pamasyo ko yung po sila ha, oy, kay dapat kay kung mukha man sila no, gasto man sila sa usa ka babae dapat gwapa. Hindi mo po pangit, di ba ko gwapa, tama lang. Hey, Pati! Thank you! Nancy Singayon kay Jane Mabitad. NN, pansin na taon ko, taga Cebu ko, fan kay ko ninyo ni, love you, thank you kayo mga NN. Christine, pa-shout out from Mantikao. Hello yan, hello. Diba? Gwapo lagi mong kauban. Hi everyone! Ay, sama ko dami. Pero na siya tag-iya. Kani, naala po rin siya tag-iya. Ako rin taon. Hindi mo logi ani kundi ko yung yabon. Sa mga taon. No? Ano, mamanigay sa sarili. Shoutout ko yan. Competition na ko ugma sa Travelogy. Base matsambahan. Kabalo mo, sa mga inana, Exercise and we do a lot of believe yourself dyan siya. Ano lang dyan siya. Riza Mose, hi. Happy birthday yan. Pa-shoutout from Digo City. Hi, Ma'am Lady May Balili.
Balili? Bahala, dili, gwapa. Basta dako kukumelon dam. Sa man daw kukumelon ko, gamay ra pug lubot. Gamay ra pug sampot. Ginoo ko. Iyaan, asa imong binalay na siwang ising? Wala. Ipalayas para kus balay. Ano man? Kaya wako ko yun siyang naong. Galagot ko. Musok kay musokol. Wasi karapatan musokol. Kaya ko atong balay. Walay umagad mag-ipagtagbabaw sa akong anak. Kailangan ikaw lang. Thank you, hi. Happy birthday yan. Thank you, Ma'am Zehi. Ha, Ma'am Ethel. Thank you. Lagday si Buyaan. Happy birthday. Laban na dyan sa kinabuhihan to. Makita ang tinuod. Nagahiaw. Kuya Juan. Ma'am NN. Wala ba ko nang itana, Ma'am? Happy birthday, Yaan. Pa-shout out. Hi, Jocelyn. Hi. Happy birthday, Yaan. Pa-washer from Sawata. Asa to? Sawata San Isidro, Double Del Norte. Kami nani Midri Coastal Road. Kay sa kabusog damo. Pero ang aso gali sa barbecue. Magmukot-kot, simukot-kot ba? Gutungo na pug ka. Humot kaayo. Ayaan, nag-share ko sa live panghatag sa Gcash bigay payat og gatas, maluoy ka lang. Ha? Ayaan, nag-share ko sa live panghatag Gcash bigay palit na ko og gatas, maluoy ka. Nabutang ako diri ma'am kita tabangunon tanduwa. Wala po siya gatas. Wala. Na ako yung butanganan sa gatas pero way sulod. Bear brand. Butanganan sa gatas. Happy birthday, Yan. I love you. Pa-shoutout kay Lisa Open. Hi. Yan, shoutout big pagbangkas ra. Hi, Rick. Mayong gabi sa inyo. Kung makahuy ka ha, naalam mo din sa postal. Wala ko gana mag-inom karon. Kay gusto ko magbag-o. Aha ka. Magbag-og naong. Ay. Happy birthday. I may not know you. Ano to? Happy birthday. I may not know you personally but I can see in you that you are a genuine person. Jenny daw ka. Jenny? Mudawat ko tulog ka wishes, ma'am. Genuine. Genuine? Jennifer daw, Jennifer Lopez. Jennifer Lopez. Wala kang tingin ito basa. Genuine person. May God shower you more blessing and rockets in life. May 6 to 9. Stay strong po. Stay strong. May 6 to 9. Strong dyan ako pagka-single. Single. And ready to mingle. Happy birthday and shoutout diri sa Bayabas to Real. Salamat kay Janet. Happy birthday yan. Gusto si pag-shoutout, be? Share lang. Happy birthday yan, gwapa. Gwapa kay na. Basta mahanginan ko gamay, mangit kita, gwapa jud ko. Pero kay mo kung hayagan, Pwede dito ko. pwede na po, pero dili lang. Happy birthday ta, shout out my Mimi from Leonor. Sa Manji, okay lang. Mercy, say hi. Shout out. Ayaw, sige, inom-inom iyaan. Pag una, wala na ako nag-inom. Wagi ko nag-inom karon nung Okay ra. kokra. Naku, mangingo. Wala ko nilagi gipainom karon. Kaya naman sila yung mga lakawugma sa'yo. Dinuoy mag-asawa. Iyaan to nga ta. Wala yun, nag-send sa ko Sa imong ka pretty and happy person, murag dili ka single ma'am oy. Tinuod na ma'am. Mag-istorya tabi ka na. Mag-istorya ta sa call. Ma'am, di ko diri manggigat sa social media ma'am. Kung naa ma'am. Atik-atik na daw ko chef, na single ko chef. Ha? Atik-atik na daw ko na single ko. Single na siya, single. Pajama, kaya. Si Mikiat na silang balay. Watch you from KSA. Iyaan pa shoutout. God bless you kay Marian Kazuni. Hi. Masudyo kay mi ay. Lubat naman eh. Ako na rin yung ipalubat og maayo. Fresh from barbecue, han.
Busog banta. Ano ikaw na? Busog kay ta. Kay ba na basabak ta sa kustal. O nakasimot mi sa barbecue hano. Marag ikot-kot man ang kuhan mo eh. Kutkot, tanawang iro, nagkutkot po. Gutom po karo. Ito kaluoy sa dog. Inana ko dati itong wala pa ko social media. Ina na? Ah. Ano po kay Elish? Naa. Pero mas taas to ko ah. Oh, ina na pagka mga tol. STL. Pagkirig-kirig. Magkirig-kirig. Tuwa man si Jimerica. Ano ka? Kalipang ko. Uy! Wing ka. Ngayon sinupin dito, itsa na nag-practice. May silupin, ma'am. Magbumas ko. Hi, Ginaluhay. Hi, J. Lau Fernandez. Happy birthday, Yaan. Shoutout Mary June Inciso from Mahayag, Sambuanga del Sur. Hi. Very good ginayaan. Ayaw dyan pag-inom ha. Kay single biya ka mo. Gani mag-inom kay single gani no. Happy birthday, Yaan. More notches to blow. Nag-blow ko ganina pero kandila ra. Puhan makablow taglain. Si Mother Luna silang balay. Iyaan, kuya lagi ka background kay Pina Fogs. Tingin-tingin. Abi na magnanaw sa langit no. Nala ko sa barbecuehan. Gabi na manguha naman mo. Sige ka na kanang kanang ikuan ka. Kanang maragpating ka. Ha? Sige na, kanang manunglo naman mo. Uy, tara na, may Ayaw mo panunglo. Pilay dati mo yaan. Ginawa ko. Yan yung kumistorya kay murag butong-tong na jud ko sa kuan. Life at begins. Life at begins at 35. Kung gusto ko mabalik no, gusto ko mahimong 22 karon na gabi eh. parang hindi ko nakatapos. Dapat sila nagbigay sa akin ng material. Happy birthday, Yaan. Wish you can blow Papa Piolo. Siguro dapat mo ata lang siya. Pwede na ko siya mablow pero sa damgura. Alang tayo, Yaan, kay broken hearted ko. Jeff, pagsulog imo. Kaya ako na, kamove on ako, 3 years ago na pod. Kung na broken hearted ka, suluhan na. Una, nawibuyab mo. Pag single mo. 38, rulig mo. Senior na kayaan, tukon yun, tika Genevieve. Ayaw pa doon diya iyaan, mahurot yun na diya. Kasi plate, imo gusto mag-gusto ka color black ang plate. Yung anak ko, ito ano siya pa. I-forward ako sa mga Mato nami. kapuyo. Murang-murang, magdala lang kay Ikay. Mato naman ni sila, oy. Hi everyone! Happy birthday yaan kay Jersen. Meet tata. Hi, lambing kiniday. Meet. Meat, black meat. Hoy, i-meet mo yung chef by chef. Si Chef Kai. Si Chef? Bako na restricted dahil. Ano si chef? Mga kasusunod. Si Chef Neil o si Chef Kaya. Hindi maklaro diri. Mga chef. Mga chef. Ako chief. Chef sa barbecue. Dito ta dapat nagluto mi dito. Dito ko pa doon ligi daw. Kaya mura na ako nasa kuan, langit. Wala pa ako sa langit. Barbecue lang ni. Gila ba? Okay, okay ra ko manimahoy. Madapoy mo simot. Pwede ko mo-exam mo kay Ani na tagaw. Mahal, amping inyong lakaw diha. Amping sa inyong lakaw diha. Ha? Di ba may matakil po man kung may bato? Ay. Hi. Ay, thank you. Ay, congratulations. Ay, nandun na ito kasi mong live. Oh, nag-meet na dahil yun. Ay, nagpapapicture ka pa. Baka hindi mo Gwapo ligay mo kuan po. Saan na po ni mo? 11 Pro Max to. Mamlo, 11 ko be. Gwapa. Arang daw dito. Mata ko na ito na 15. Daguan ako ganay. Salamat. Mabakingan mo. Wala man. Laro ko. Ang langan isip ko siya. Siya yung adjust.
Inana kung naong sa una, oh. Inana yung naong sa una. Karang kining palahubog. Dog ano ka? Ito ba na? Animal ano? Animal ka. Animal. Animal abuse. Dili Sa man. animal shelter. Animal shelter. Happy birthday, Florame! Hi, Sam! Hi, Sam! I shout out you. Why you not giving me? You promised to me. Why you not giving me? Yung gwapo din mo na sa Singapore. Gwapo din, no? Pindot ang palito. Fresh ni Shitty Oy, si Ariel. Hoy, Ariel! Ay, Ariel. Ah, si Ariel ba? Hmm? Katong kauban ni ano? Ni Rosmer. Hmm? Katong gwapa kaayo. Ah, ang auntie niya si Kuan. Oh, ini si ano po? Pretty you. Si The Pretty You. Pag-i-open ko sa Kuan sa Kuan kay dili sa Kuan kani siya. Ay pwede mo na siya naunday nung ano. Iyaan gwapa kay happy birthday ya pa-wash out. Hi Lee. Alak tayaan, gikuot ba ya nimo akong botski sa siguro sa una. As in? Ako? Puta ka na, Jeff. Yan, gwapa kay happy birthday yan. Balik ka ng gwapa ko. Ginoo ko. Ay, gwapo ka. Hindi na ako makita na. Pag kuha mo ni Boy Burkit, hindi mo magkuha ni Boy Burkit. Ay! Gwapo kay kustal ay dito oh. Gwapo kay diri as in. Dakpon tajud ka. Iyaan kung di mo shout out. Yan, Genevieve. Awag, ibot. Wala pa dyan nakuha sa inyo habang. Nana mo na. Ba't ang imong kuha ni number yan? Happy birthday yaan. Gwapa kay kalagi. I-convert na talaga cash, ma'am. Ingat, enjoy. Ma'am, thank you, ma'am. Nag-live lang ako kadali. Kaya abi nila, dagang kiningon sa kuang mga friend na, asa na ka, hubog na kay kakaroon. Papato misang balay ba si handa nimo, si giluto nimo. Ay! You know, bawal mo domingon o kuan, wala ko'y kwarta. Nako'y kwarta. No, nako'y kwarta. Mga sensilyo sa balay. Kaya di ba dyan pwede na kanon ang kuan. Di na ako kabulong mag-live ay. Laag ta sa mga iyaan. Ihawan takag Bisaya na manok. Kasa man ka, Jeff. Okay ka. Wait lang, asa ko. Sa ano ba na? Asa ka, kuan. Kinamo kuan, maybe. Na. Ato mi kay. Dama man ni hapon. Ginoo ko. Na. Yaban-uban ko sila hang duwan no kay wala. Pero okay naman dapat ko kung wala mo imbita sa kuha. Di na ko patog balay gawa ko ipa-um nila. Promise. Basahin mo. Ano po ang basahin po? Ang pangkok sa ang pancake sa panadero na send na. Wala. Tagda ko tay hi Jane, maayong gabi eh. Di na ko kakita sa message ay. Di na ko kabasa. Mag-anak na good. Kung pwede lang na ay, sige tawagan na kanang ganyan magkwata. Stabilizer ako mata. Stabilizer. Nebulizer. Nebulizer pa nga. Anong good na? Paghikar din na. Stabilizer. Stable nya laser. Stable nga laser. Nagkuha lang ko nag-live ko kadali no. Kay di ba ano ko mag-live ko kay mahatag ko og kanang regalo. O jud na ko ni kuan ay, o jud ako na nabuhat. Siya na kaayo. Ako to ibalik. Wala. O jud ko kuan ay. Mot lang jud din ko istorya. Pero daghan salamat sa nagtanong sa ko ang live. Daghan salamat sa nagkuan sa kuan
nag-greet kanang anak ko, hinay ba kay ko karon no ha, sa ko hinaya sa diri sa page. Hinay kay ko akong engagement na anak ko na juday mga followers na kanang tuyuon ko og adto ko na ba ko update niya ako po nawalan ko gana gud na kuan gamay ra kong kuan niya ana sila na pag-upload lagi basi pamukha kag uling na ina po din naman request yung kawang uling. Pero daghan salamat ha, dinadyo kita sing mensahe, promise, wag ko nag-arte-arte. No, daghan salamat sa tanan ninyo sa mga nagsuporta sa kuha. Daghan salamat. Yaman na ko, din ako maklaro yung message kay mga anak ang cellphone oh. Bagay, yes. Nakabasa pa day ko, bagay ang bangs. Nagapa ko din ako mulihok. Pero kuan kung sa personal ni pangit ni ang bangs oy kanang hiwi. Ako kasabot sa kinabuhi oy pataka ako kanang gunting-gunting sa asa ko matutong mga tinanom. Kani naging na kanang 38 na kapataka ra kag gupit sa buhok nako kay gahi man ang tanom. Adel tiguwang na. Iyaan, happy birthday bisan tiguwang nakagwapa dapo ka pareha ni Rofa Gutierrez pareha kay mugnaw nya pang beauty queen jud kag naong iyaan perfect. Wala bitaw nani na comment. Magbugda day ko. At least mukha ko sa akong sarili masikas alang ka birthday man ako. Hoy pwede ba ako na akong sarili karon kay birthday? Appreciate your Hala puti kay ko manifesting. for how many months? Ako gusto ko mo balik pagkabata mga 1 month lang, 22 years old. Tapos kung pwede lang no, hantod sa ko ang pagkawan hantod pagka 38 sumubalik ko for 1 month. Ayuso na ko kung kinabuhi. Mag-squat na ko 1 month old pa lang ko. Promise. Para na ako sampot. Promise. Di pa ko ginawa. I love you sa tanan, salamat kay sa pagkuan sa pagtan-aw, wala isawang pagtan-aw sa kuwang nang maghimo pa yung daghang video sa kung oh my god. Pas kay din ako siya gusto. Pero daghang salamat sa pagsuporta. I love you all.